Subay sa kasulugan sa Women's Month, PESO Lapu-Lapu City may pahigayon og special recruitment alang sa usa ka gatos ka mga production workers sa Mactan Export Processing Zone o MEPZ tinsagad sa gikinahanglan mga babaeng trabahante. Anong report? Service crew kaniadto sa usa ka hotel ang 30 anyos nga si Maria Luela Talingting. Apan niadtong 2020 atol sa pandemya lakip siya sa nawadan og trabaho. Busa gikalipay niyang may gipahigayong special recruitment sa barangay Punta Inganyo. Ilabi na kay sagad sa mga gipangita, mga babaeng trabahante sa usa ka factory sa MEPZ. Kini bisan pa man kun wa siya'y kasinatian sa pagtrabaho isip production worker. Madya sa siguro mamoy. Tunan lang. Naraman na sa pagtuon ko. Willing sad ka mo kuan, willing sad ka makaton. Nanimpad usab nga makatrabaho ang 18 anyos nga si Roxanne Alves. Ilabi na kay may duha ka tuig na siyang anak. Para sa akong pamilya og matag na ko unsay gusto sa akong anak para makapalit kog bisag unsa nga kuan ba. Mga gamit sa balay. Matod ni Kim Francisco, PESO Manager sa Lapu-Lapu City, nga sukad alas 11 kaganihang buntag. 95 na ang midagsa sa Barangay Hall sa Punta Inganyo aron mga apply ug 17 ang nasutang qualified applicants. Gipasabot sa PESO Manager nga bisan ang kalihukan pinasubay sa Women's Month, may mga lalaking aplikante usab silang gipaubos sa interview. Ang partner employer nga to invite they're hiring 100 production workers. Dili lang to kay para sa babae at to nang gi-open pero most of the applicants nga ilang dawaton kay mga babae gyud. Samtang kagahapon Marso 1, may special recruitment usab nga gipahigayon ang PESO Lapu-Lapu sa Barangay Maribago diin may 71 ka mga qualified applicants. Kini mga qualified applicants they are for further kanang recruitment process, no? Like examination o final interview. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak.